Tanlas. Ninduta eh. Paminaw na ko. Kung kamoy mo palit na mo. Uy, Tiburcio. So, nangita ko kuan ka ng model-model basta ka ng ilim nun ba? Ang saman, wakay, sige na kikaila dito nga, makuha na tong model sa ilim nun, God. Ang yara, Tiburcio ha. Una na ako sa kuna. Oh, ako lang siguro, Tiburcio. Unya, mainom di ka? Inom. Muli-muli raman. Inom ko eh. Kuan raman pala. Model raman sa, Oo, dili man hubog. Oo. Ya, saman, okay ka? Okay. Sige, tara. Tara. Uy, Derek. Kung sa'yo itong bato nun. Ang iyong bato, ni-promote na mong ilim nun na. Yan na, liginom ni mo, nga madanig yun ang mananaway para mapalit ali. Sige, ijay tagay. Okay, light, camera, action. Na. Tanlas. Ninduta eh. Paminaw na ko. Kung kamoy mo palit na mo. Cut. Ano mo, Dre? Ano naman, Kailang Derek? lang nga, na-adjust, kanang i-promote mo ba nga, maganahan yun ang mga tawag yun. Kanang maganahan yun ba? Oh, sige. Oo, daghan na istorya kanang ganahan. O, sa makuan, makuha sa mlawas, sa yung paminawa. O, sige, otro. Light, camera, action. Yan. Kamu, ug na mo palit ani, ug na mo kwarta, pagpalit mo nyo ha. Cut. Ano man, Derek? Tarong nga, o promote, ay, kanang klaro, kita nga mo palit yun lang kuhan. Klaro ato, ikaw. Bukuan ka? Ha? Ikaw? Ha? Oh, undangan tali.